imong kaayo sa among mga kinabuhi. Salamat sa imong pag-uban sa among mga trabaho. Thank you for your guidance, O God. Salamat sa knowledge nga imong gipagamit ka namo, Lord, aron mahimo kaming kanang malamuon ug kanang successful Ginoo ang pagpanabaho. Salamat, Lord, niini nga special day nga imong gihatag ng Kiara. Salamat nga ikaw sustain kaniya bisan pa man sa mga panalangin nga imong gibutulog sa iyang kinabuhi sa iyang family. Thank you, Lord, sa gift nga imong gihatag, gift of life nga imong gidugang Ginoo kaniya. Sa iyang pag-celebrate Ginoo sa imong faithfulness sa iyang kinabuhi karon nga tuig. We pray nga magpadayon ka, Lord, sa imong pagbubo sa imong mga panalangin, dili lang sa mga material things but bisan sa iyang health, sa kanang iyang physical body, sa mental, ug sa uban pa nga mga areas, Lord, bisan pa man sa health sa iyang family. Padayon ka, Lord, nga kanang mag-bless usab sa pagkaon nga imong gi-prepare. Hinaut nga ikaw panalangin ni Lord as we partake this, hinaut nga makahatag kini og kanang panalangin or dugang kabasbo sa among mga physical bodies ug hinaut nga ma-enjoy namo ang time together. Padayon ka, Lord, sa pagpakiguyog ka namo samtang mag-celebrate sad kami Ginoo sa imong goodness sa among mga kinabuhi, di lang sa kinabuhi ni Kiara. We thank you sad, Lord, sa kanang karon nga day amo sa dimension ang life ni Sir Danny. Salamat sa imong pag-atiman kaniya. Salamat, Lord, nga imo sad siyang gigamit, Lord, aron kanang makatrabaho mi, Lord. Ikaw naga-entrust kanina, Lord, ani nga company aron sad mahimo kini panalangin nga to sa uban. And we pray nga ikaw usab mag-sustain kaniya, Lord, sa iyang health. Ikaw maghatag kaniya sa mayong panglawas of whatever ginayang situation karon, ikaw Ginoo mag-visit kaniya, ikaw mag-extend sa imong hilinghan ngadto kaniya. To you, O God, we commit all these things and give you back all the glory and honor that we deserve. In Jesus' name I pray. Amen. Happy birthday to you. Happy Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nagpasiga og suga. Mura jud ga position magyan.